Si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. November 19 ron, guys. Buntag sayo pa, guys. Alas 6 pa sa buntag. Sayo ko nilakaw, guys, kay madto ko SSS na po, guys, mubayad. Pwede ka mo sayo, guys. Taas na kay pila. Gani bisag sayo pa ka, guys. Taas na gyapon nag pila. Nangatang na kong sakyanan, guys. Di ako sa naplik kalsada, guys. Nako sa ibabaw sa mua. Kay naunta ko, guys, day tricycle. Pero man ning hunong, guys, oy. Kato siya nga tricycle lang iyang asawa, guys. Ag driver. Pag-asawa niya, guys, kauban ako sa simbahan. Ano siya ning hunong. Pinalingi pero wa ning makuha ta. Sutoy hinuog dagan. Hindi pa ko ari, guys, sa kalsada. Nag-atang pa kong sakyanan. Tara, guys, oh. Buntag pa kayo sa iyo. Guys. Budget may makasakay ko nila yun, guys. Di anak ko, guys, sa kuan building sa SSS. Daoy building ni sa kuan kanang Altasita. Ay dili dayo. Dili Altasita. Kuan Galeria. Then ako, guys, naglakaw na ko, guys, padong kumulin niya. Hi, guys, then na ko sulod sa SSS, guys. Nakalingkod ako, guys. Diyan sa iyo may gipasod. Karong tataod, guys, na may kuan, guys, cashier nga sa iyo mo ari. Isag wapay alas 8, guys, magsugod na ubayan. Diyan gahong number, guys, 15. Wa kayo nagbayad karon, guys, timingan. Diyan ako sa sulod, guys. Dali ra ko ni Mahuman, guys. Radyo rapod, guys, ay kapoy kasi nihuling ko na rin isisis, guys. Diyan magduka ka, pagtan ka sa utom. Kasod na kamay ra mag namayad, guys. Radyo rapod, guys, ay. Pero dali ko mahuman, dali ko makaad po sa opisina, balas makaad po sa opisina. Mingaw are ba ya karon, guys, kay dili na kayo istrikto ang kuan Tagbilaran. Mas na lang, guys, musulta og mall gahapon kanang kuan adto ko og BQ unja abi na ko og magkinanglan pa official. Wala na official, guys, face mask na lang. Asa diri sa SSS, guys, asa dito City Hall nagkuan ra kanang face mask ra unja wala na official. Dili na mag-official, guys, kay ang Tagbilaran City, guys, kay level 2 naman. Mga bli na galikunog sinihan diri, guys, kuhon. Pero nag-anam-anam na, guys. Naot-honta nga ma-okay na jud ni, guys, ang panahon. Dili na stricto. Hi, guys. Man ako bayad sa SSS, guys. Yeah. Nalakaw na ko ari, guys, padung sa Square. Diya mato na sir ko sa mo ang parkingan, guys, kaya balik na ko sa opisina, guys. Chute na po, guys. Then ako ari, guys, so City Square, guys. Balik na, guys, wala magbayad. Balik na po tayo duty, guys. Manjungod to, guys. Hindi ako sa opisina, guys. Karon, guys, magkuhan ko, guys,
mag-record ko sa mga record mo pero siya mawan nini malimot ta kaning nagitag CS guys magka limot mga tuning asikasuhoning ato ang mga record nunon kay isod ka jud malimot guys sa hair bar guys no malimot ko guys diyan siya kay numdum ano na yung problema ana say may numdum laban na lang atong ang kuan atong una og atong utok nga pugson og dumdum mga record ko guys sa mga record nunon ako sa libro mintras okay mga tao guys kung nanay tao ani guys magpuliki na po ko pura usa sagaran magudog palis ko isa pura usa na magrito among cashier unya pa to ebi pa karon Bernice basta ni duty to siya siyang trabahoan pura ani guys tabangan ko record na po ko sa libro sa bunya guys yan na po ko record nunon usa sa libro sa kanang kuan kanang asal o kuan guys libro sa kanang libro sa patay dara guys baptismal record. That's it guys. Records ako guys ha. Nalirap mag-record o kuan guys. Libro sa patay o bunyag. Ang dugay guys ang kuan pasal. Kay duha magud mong i-record. Ako subayon daan ang index guys kay na may index gud ani nga napuno na nami sa kuan sikan nga libro nga i-check daan kay masayo nagchakit-chakit ko guys kay ikan kog is ganiha guys natugnaw utang sayo nangagajakit-jakit ko nyo na lang po namubuan di guys kaya usahay tugnaw ni opisina ka galabad-labad o guys oy lisod ning tiyagi nagpanganak guys kay lisod di pwede mapasmo kay kung mapasmo guys bughat ang resulta kaya itong
maging tong Huibis guys dito pupuntang Bilaran sa mismo sa city. Dugay ko nakakaon kay dito ko sa Megabyte ng mga computeran kay ginagpagama ko PRN sa ako ang SSS kay mobayad lagi ko karon. Wa kakaon dayon guys kay guba man nilang system guys niya gahuwat ko kay giayo pa pagbalik na ko guys sapit na as 12 o naayo na so ako na lang gihuwat kay sa magbalik-balik ko mahalong pliti yung moto nga ingabot ko diri sa opisina guys alauna na late na muna ko ang paniudto na nga lisod mapas mo ning niagig panganak guys kay sandidyo galabad ako nagkinahanglan di mapas mo nagarbihan po ni kapas mo atong napabaksin ko guys nga wadyo'y paniudto nikaurag pan niyang paniudto gidungan sa panihapon dito basigig sakit ako dito rag ending kaya nga dito magpapas mo lagi unta ang usahay di mamalikayan
Hello.